Gisaysay karon sa saksi sa nahitabong sunog sa Rizal Extension Barangay 38-D Davao City nga nagdunggan pa niya nga nangayo og tabang ang biktima nga si Lola Bell, 34 anyo sa dihang nahitabo ang sunog alas 4:36 kagahapon sa kaadlawon, Pebrero 22, 2026. Subay sa saysay ni Gerald Dulay nga samtang nagluto siya ni atong higayuna, nanungog niya nga nanawag ang biktima. Apan nagtuo lamang siya nga naglalis ang biktima og ang anak niini. Apan nakurat na lamang siya sa dihang niulbo na ang kalayo og iya pang gisulayan og tabang ang maong biktima. Apan nakakandado ang iyang balay. Nagtuo si Dulay nga nagsindi nga lampara ang biktima tungod kay walay kuryente ni atong higayuna nga posibleng sinugdanan sa sunog. Ato maminawon ang pamahayag ni Gerald Dulay, biktima sab sa sunog. Burnout mo na tayo, burnout. Ayun, murag nakamata siya, nangita siya ka ng suga. Gisindihan ko ito niya lampara, may gas ba? Bulang naman kayo ito, hindi niya makitayo kayo. Puro-puro mo kang kamutato. Hindi ko rin niya. Moto, gas man ang gamit. Ito na sugod. Ito na siya nangangayog tabang wala akong pangalan. Ako budi po kasabot. Dayon kay ang tingog, hindi man kayo. Kung nadunggan ako sa gamay lang. Sugod kayo ka nang alarming kayo ba? Okay. Nadunggan ako siya, maglalit siya ng anak. No na to. Ito na nasugod. Magawas, gisilip na ako. Totoo namin nangayog. Tabang nasunog yung likod. Samtang sa exclusive interview sa DXDCRMN Davao sa apo sa biktima, giingong naipit og nasuffocate ang iyang lola. Dinasayarang siya lang ang tao ni atong higayuna sulod sa ilang balay. Parayon karong giimbestigahan sa mga otoridad o makabumbiruhan ang tinuod nga rason sa pag-ulbo sa kalayo.